Laglaag ta, guys, laglaag ta. Tingnan ninyo ang asawa karon, guys. Diri ta sa lugar, guys, nga daghan kay Pinoy, guys. Maka-proud lang, guys, ba nga sa inadi nga lugar, layo-layo sa ato ah, sa Pilipinas, daghan na kay Pinoy. Balik. 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hi, guys. Maka-proud kay guys kung daghan kay mga Pinoy diri, guys. Sa mga live. Na-proud lang ko, guys, ba kay daghan man kay Pinoy diri, guys, oh. Karon pag kita ko rin ang encounter, guys, nga Sige. wala man ko na expect nga Mga ma'am, mga 16 ka tama sa daghan day Pilipinas diri, guys, sa SPCC, guys. 1, 2, Hi, ma'am. 3, 4, 5, 6, 7, 8. May hapon. Nagsinamot 4, na po. 3, 2, 1. Next time is ganito. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, and 5, 6, 7, 8, 8, May hapon. 7, 6, and Maka-proud kay guys ba nga diri dahil sa Damilag Manolo 14 Bukidnon, daghan day kay mga Pinoy diri.